Tay! Si Andoy na! Kami namatay, Tay! Kami namatay! Andoy! Tama sigaw! Tay, tama, Tay! Bagus aku tahu kan dia, Doy. Praktis lagi Rubik, Doy. Ako lang binuang ay! Panggunit, panggunit, pangayun, Doy. Panggunit. Mga tao! Tabang! Tabang, boy! Tabang, Tay! Tay! Di maabot, Tay, oy! Hindi ko kahimo. Hindi ko kahimo, laklang. Tabang! Tabang, mga tao! Uy, tabangin na ba? Huwag na ni sige, tabang. Murag ito, nakadungog ko. Murag tuwa dito na pitay. Murag nanay nakadakop sa kanding, bon. Tabang! Malagwit, malagwit. Ikaw, ato dito. Ako, matritso ko dito. Sige, sige na. Tabang, mga tao! Tabangin daw ko, uy! Ano ko na ka di Andoy? Kalaw Ako di ko po daw kandingot pa daw dirit na dinit. Tabangin daw ko, ikapoy na kayo ko. Tabang! Tabang, boy! Oh, Di mataan niya ka. Naklak, ay mo ka mo. Dalidoy, dalidoy. Ay, tabangin ko, habi na ko matagak. mo ng kanding, Doy! Mo! Ako lagi gisundan ang kanding paingon diri. Niya? Nilayat sa dika! Nilayat ko. Nam! Naniron! Hapit na ang tato na ako madakpan. Ang dunggan ako na nagunitan. Kanugon! May lantatong dunggan imong nakuha. Tabangin ko, ay, tabangin ko. Ang kamot di mo do'y kamang. Paning kamot do'y, dalidoy. Mangunit ko, Mami, mangunit si ko. Andoy natagal! Oh, nilayat mo ko ng kanding. Simon! Nilayat ko siya diya. Unsa na. Ayaw ko kalente, Simon. Ano man? Kinsa mo na. Tabangin ko, oy. Si Andoy, nagunitan ra ba niya unta ang dunggan, anugon, oy. Ang gawi siya, Andoy. Oh, ang dunggan mas kandeng. Ay, tabangin ko ninyo. Bebe, Sorry, tapin, ha? Tapin. Doy, hold on, ha? Ang English pa kadiya. Dugayan mo. Ha? Gulit. Kasi mo gulit, ha? Apoy naman, gunit. Ha? Doy, gulit. Gulit, Doy. Tabangin ko. Dugay. Andoy, gunit. Sige. Gulit, ha? Tikang. Oh, yan. Sige. Kapoy na kayo. Ha? Vacation din ron! Sige, Doy. Hapit na. Gulit. Kamay na lang, Gi. Tong. Gi. Kana, naram din na. Oh, kana. Kana, sige. Sige, dali. Ali, dali. Mon, tapang, mon. Tawanan lagi. Dali. Uy. Uy, gigi. Gigi na mo sa diya. Uy. Ay, mga tao! Tagtanan diri ron! Kapoy na siya. Da. Paano? Bukat kayo. Kakapoy. Uy. Ang bra. Taon sa nga nilayat mga yato. Simon. Bibi. Ano nilayat Simon. mga to? Oh. Uni. Oh. Salamat ninyo, ha. Gira. Uy, sa payan eh. Naluwas na yun si Andoy. Salamat mo ni. Naman na. Pamuli na tayo! Sige na. Ali na. Mamauli na tao kay gutom na kaistanan. Init na yun. Tarungan na yung brao. Para baka kaimpas siguro ana. Sunod ayaw ang dunggan mo'y gunete, ang bungot. Andoy, Sila na. Ita. Saman. Ato sundong kanding dito, namo kung kanding dito malayat. Ya malayat sad ka. Lamlaw, mo sabi ka. Iwason ko natong litag. Oh iya. Lamlaw mo pero ini kalayat na ko muuntol ano ko, okay ra? Okay ra. Ayahayang Andoy no? Ano man, nagagatos mo. Ano? Ako ba kong litag? Kailan ka na ko dito? Kaya siguro to eh.
Mauli naman ko na sila, sir. Ya, si Hiloy nakagawas na ko, no? Pauling ko. Ano mo kitang niagi din eh? Asam siya? Tanawan ko na dito speakers, be. Atangi ko na dito, tuwa ba? O, sir. Aptik babayhan na, da? Ako bon ba? Huwag yung kasabot. Naglibog yung gugid. Ito may ano mo masabdi? Sa may kikalibgan mo? Libog yung ganiha eh. Kay daghan kay nangandoy nga moadto sa Kalumbuyan kay tuwa ko no dito ang kanding. Unya, sinudimit sa tuyang mga kaubanan, tuwa sa kakugngan. Mao ni apil paglayat si Andoy sa bungaw kay dito ang kanding. Dito lagi ko, no? Hain ko kay tinuodan ano? Ingon sila na dito sa Kalumbuyan. Ang ubasa sa kugunan. Asa mo tinuodan na? Dito ako sa balita ni Noy Dimit. Nga ang kanding, dito gisbong aw, nilayat. Matuog yung gato? Oh! Ingon mo tuog magato eh. Suma, si Andoy. Nilayat man gani sa bungaw tungod sa kanding. Ang man po og magpakanding-kanding si Andoy. Gusto sa da. Sinalalim mo eh. Kanang gingon nila sa lumboyan. Di ko mo tuwa ano eh. Wa may preba. Kung kaha, magpinariya sila ni Andoy. Nga mulayat sa lumboyan. Tana mo tuwa ko. Ay noon, di magita ka siguro kay ang kanding. Wa manhik di. Aw, basin po tingal eh. Pero paminaw na ako, umurag katugid kadimit ang atong tuhuan. Magkapangus-pangus to si Andoy. Dili siguro lang may tabo nga. Wa dito ang kanding, murag tuwa gid dito mon. Sakto gid ka ba? Tidto gid paingon ang kanding sa bungaw. Mao na din ha. Ya, unsa may gi wa nimo masabti diha. Lipog lang ko ba? Basta ako, glibog yun. Kita gud. Glibog ta. Wata ka bog, asa na to itao ng litag. Dito bas lumboyan o asa ba na? Lagi mo mga balita gud nga, asa na lang. Ato ginay tao ng litagbon. Bahalag asa ng uban, ato nang siguroon sa sementeryo. Ugma dayon, ato na itaod. Ana, pero bon, para siguro bon ba? Ato lihian ang litagbon. Lihian day na. Ulihan kayo na itong litag para siguro yung matakpan ng kanding ba? Si ay. Saan paglihi? Ha, pareha gutan ng bungsod sa isda gud. Lihian gina siya bon. Aw. Lihian na to. Pero una ta magpalihi. Palinai una nang naong nimo. Malason kay ka. Unsa may ilihi na to? Palinaan gud taon. Kining naw nga palinaan. Hapit mo usog tang floor. Ang ilihi na to anak bon. Kanang lawa-lawa. Nya sagbot nga kipi-kipi. Unsa nang sagbot ng kipi-kipi? Kana kung inikahikap nimo mo kipi? Kana bang inikahikap nimo sa iyang dahon, mukyoom dayon ba? Mao na sagbot nga kipi-kipi. Ah, sige. Nya, Muna ta. napay. Nya, unsa ko man? Napaan Ani ha? Magkuha taglangaw. Lamok. Atong sunugon. Unya ang abo, ato butang nga glana, unya ipahid na to diri sa imong agtang. Ang ako ara. Imura. Ang imo di ay. Lain man sa ni ako asad. Kanang mga dahon sa rusas, mga buwak sa rusas, akong sunugon, butangan sa nakuglana, unya ako ipahid sa agtang na ako sad. Lain sa tako Sa ako dili. Dili, na mao naman to imo. Induta nimo no? Ang imo humot. Unya ko langanin. Ah, wala ililihi ay. Ato na to itao diretso ang litag. Yabag ka. Susubot ko. Kang layuan mo dabtan pa rin. Naikag man ko. Minunot ko sa panon sa mga tao.
nga nangitas kanding. Anya, nadakpan na ang kanding man no. Ay, sa ko'y nadakpan. Wah, uy! Dito punta sa Kalumbuyan, ang mga tao, minunod ko nila. Pero, wa may kanding dito, wa may tao nagbalita. Nga, doon na sila nakita ang kanding dito. Nakita na ko ilang kadasig man no. O bisan wala pa'y maayong balita, naglaom gid ko nga madakpan na gyud ang hayupa. Hasta ko pa rin. Makadasig mo ang ilang gibuhat ron. Skandagana lagi sa mga tao, uy. Ay lagi kumpiyansa man no. Kaya nakahibaw ko nga kana si Marlo na niid ra gyud na nato. Pastilan, mamaparing. Katriling yun sa among giagian. Nga naman day no eh. Triling yun ka ayuday. Kay samtang nalakaw mi. Niyagian mo ang kanding. Unya ni Sotoy lagdagan. Unsa? Oh! Mao ba? Unya, Dimit. Unsa? Pagkabutanga. Nga mga tao dito man paingos Kalumbuyan. Kay doon naman kuno'y nakakita nga tuwa dito ang kanding. Bitaw no eh. Unya, naunsa man nga. Dito malagi ninyo mo pakita ang kanding. Naibuong bitaw ko, bay. Kalayo atong Kalumbuyan. Nya dirigo sa kugon mo ari ang kanding. Ngano man kaha? Unya para bagyod. Na disgrasya pagid si Andoy. Ha? Hapit mahug sa bungaw. Ha? Nganong hapit man siya mahawag sa bungaw? Unsaon? Nagigukod man niya ang kanding nga nilabay sa mua. Unya ang kanding nilayat nito sa bungaw. Unya, paglayat sa kanding na to sa bungaw. Unsa man? Nilayat pa sa siya kapil. Uy, May gani kay nakagunit siya sa kahoy. Kung wa pa siya makagunit, na, mahugid siya. Niya maatog siya sa ospital. Buak itong uni Andoy. Bayuta. Kuya po gude ana noy eh. pero ang akong nahibudlan, nganong dito man ang kanding mapakita as kugon? Unya, ang mga tao dito man magpanon paingos Kalumbuyan. Unya akong nahibudlan. Inkantohanon gyud ang kanding ah.